Father Marvin, sa imuhang obserbasyon, no? Hello, Father Marvin. Father, sa imong obserbasyon karon nga labi na gyud karong panahon na sa pagsaulog nato nining duha ka importanteng pagsaulog, Father. Unsa may imong mga observations karon labi na gyud sa mga practices sa bag-ong mga panahon? Sa bagong panahon, makita na ko nga nagpabilin pa yun, no? Dinikato sa Pilipinas. Pabilin pa yun ang pagtamod, no? Yun yung maong kasaulugan na puno sa hospital, puno sa mga pag-ampo, no? Bisan pa sa mga kabaguhan, pero kung asong panahon ng mga tao, yung manguli sila sa ilang lungsod, o dahil malubong ay ilang mga minahal na magpili sa menteryo, kaya mulito ko, pinakapulong sa pag-ampo. O niya, pauban na magdubina pa, no? Aging pangandam, siyam ka adlaw. Kaya gawas pagkit niya na muduaw sa cemeteryo, karong una mga tao dito ng limpyo, no? Kaya di man punta makaduaw yung binuwa na, no? Pero karon, no? Ang gawas pa niya na, nagdala mga bulak ihalat, dagko tumasandila, o maglitok pulong sa pag-ampo. Pero, natong maturuon, no? Labi na itong mga Katoliko, alabing dakong ikahalag din nato yung panahon nga, mawang halal, santos na misa. Yan mo, naghihimo ni sa mga simbahan, o ganito na po yung mga misa sa menteryo, para paghatong kay gayunan sa tanang mga tao, kita nga mga buhi, sa paghandom o pag-ampo. Ya, kini siya, napahantod ron. Ihimo kini siya. Kung mo magiging na nga, pero tuwiga, weekend man siya, pero bisan o yung trabaho parang adlaw ang uno o dos, ihimo o hindi siyang pista opisyal, no? Pero makasarigay yun. Masambot, napag-yun. Pagtuo, nakapag-yun ang atong pagkamot sa italiwan na mga minahal nato sa kinabuhi. Father, do these practices have Roman Catholic roots? Hindi siya nga itong practices. Katoliko man ta. No? Roman na yun, Roman Catholic. Una siya ang Katoliko. No? Dugay na siya yun. No? Dugay na siya kasaysayan nga nung magsaulog o Todos los Santos o adlaw sa mga minatay. No? Yan ang sukat pa sa sinugdan sa Roman Catholic Church, kaya sa first century sa simbahan, diha na may ipang martir, ipang patay ba, tawag silang pagtuo. Sila na dayo, no? Isaulo na ang anibersaryo sa ilang pagka-martir, no? Silang adlaw na sila na ipatay tungkol sa ilang pagtuo, pero mo po na itawag sa Latin pa, Dies Natalis, no? Natao sila sa ginharian. Lain, nagkamatayon. Niya ang mandaan, no? Kanya, bago pa, kabahin na sa mga Romanong Katoliko, mga Kristiyanos, no? Sa pagduaw sa mga lugar diin hilubong ang mga martir. O niya, kining pagsaulo yun, no? Mga 7th centuries na doon na dyan kasaulugan o ang nagulan na ini si Papa Bonifacio IV na isang pa sa unang mga tuwing iha niya yung mga lain mga dapit ito sa Antioch, sa Syria sa lain dapit kalimutan na ito panahon yan itong mga tuwing early part of the 7th century, si Pope Boniface IV, Bonifacio IV, ikonsagrahan niya ang usa sa mga napamagay simbahan na ron, sa mga paganong templo, pero yung ikonsagrahan, uban pa, yung ihimo ng Kristiyano sa simbahan. Kanya, iyang gididikaran mga simbahan sa mga birhen o sa tulang ng mga martir. Mayo 13. So, mga 7th century, May 13, ang pista sa or commemoration sa tanang mga santos sa mga nangamatay. Kaya nabalhin na siya
karong panahon na, no? Ay, kung saan naman ron, November 1 o November 2 naman, ibalhin na siya ni Pope Gregory III. No? Diin, himo sa murag kamayng kapilya dito sa Vatican, diin gibutang ang mga relics, to? Karabang mga bahay, mga bukong o mga butang na salambigitan sa mga martir, gibutang sa usa ka dapit. Kunya nag-isaulog do sa Nobyembre 1. Kaya, ibalhin ang prison. Ano ito sinagdanan? Mga 8th century naman na siya si Pope Gregory III. Kunya, ato ni Bawaan nga naabot man gikan sa Roma, gikan sa Palestina, Roma, nga naabot man ng Espanya. Ang Espanya, mo na yung daan ato din sa atong tinuruan. So, sa Espanya, sa dunay mga practices nga naabot sa nato din na via Mexico. No? Via Mexico. Okay. Natural, di man makadritso sa Espanya at Pilipinas, wagi mag-Mexico, hindi may panahon. Ang Mexico mo ilahang new bagong kabahin sa ilang gingharian, no? Sa 16th century, o niya, nabot sila ng Pilipinas. Muna kanyang pagduaw, sa interior, roots na, doon na sa gikanan, doon na sa roots. Muna, balik pa sa Romanhon na kasinasihan. Apil pa niyo yung pagdagkot ng mga kandila o paghalad ng mga buwak. Spanish pa na siya. Practice. Hangtod po sa Mexico, parehata. Pero, kung makabantayan ninyo, di ba, November 1, sa uban ng mga dapit sa libutan, ngunit ting-ani. Ting-ani na yung panahon na. Harvest. No. Muna nga, pag-abot sa Amerika, ya kita naman po sa may influence sa Amerika, pero ang mga Irish, may dala na, no? Anang ilang mga kasinatian sa dala nila, ang Irish, karaan mo sa mga gusto nga isiplan, mga pamaagi sa pagsaulog. April na galing yun, yung kasaulugan sa Halloween, no? Na doon ay autumn flavor. Ikani kung November 1, pista sa mga Roman, Lemuria, ilang gihandong ang mga patay. Pero pagan festival siya. Pagan festival. Ilang gihandong mga patay. Ilang pagtingin mga patay na wapa mahaluna. Ang panahon na sila, naghalad sila para makahaluna. At yung pista sa mga Irish na binanggit katong Celtic. Holiday of tawagan nila Samhain. Yandong na mga patay at the same time harvest festival. So, pero sa Pilipinas, dito ng Espanya, dito din siya sa Roma. So meaning Father, kining paghalad na to o pagkaon, no, alang sa mga kalag, this is part sa katong natumong siya sa panahon sa ting-ani. Apil na siya, no? Pero mas ang kining kasaulugan na itong ting-ani man, no, na offering. Or mga mga harvest, no? Gikan sa yuta ng mga naani. Sila yung mga places na nakita sa tuwaron, pero not necessarily Roman. Ito pareha rasad. Doon naman sa tayo mga Chinese influences. Buddhism. Mahalan po na sa infinso. Ganun, mahalan ang mga pagkaon. Ngayon ang mga pamaagi nato pag-kolektar yapon sa atong mga nakalasang pinabuhi. Father Marvin, sa katapusan, mangayo mi sa imuhang mensahe o baka painumdum sad nga to sa itong mga kaigsunan, labi na naminaw karon nining pagsaulog nato sa adlaw sa mga kalag o adlaw sa mga minatay. Una sa tanan, ito yung tumahan at
Kini kasaulugan sa adlaw sa tanang mga santos o adlaw sa mga minatay usa ka balaan na panahon. Panahon kini sa pagtulungdong, panahon kini sa pag-ampo, panahon kini sa paghalad o mga minsan, mga pag-ampo ala sa mga minahal sa kinabuhi. Tinood, daghan na kayong mga butang, no? Atong nakabahay na limang kasaulugan, nangay na tutuludupan, kung saan lang tinungdan, ngano na turod sa pipila ka siglo na ato ni Saulo, na tinunduman kita nagmahal, naghandong, o nag-ampo sa ato mga minahal sa kinabuhi, o katong o kita rin sa modo sa pag-respeto, katong mga Kristiyanos na nakabato na sa santo sinasalihan Israel. Panahon din sa pag-ampo, kung doon naman dahil mga kaligukan ini, apan dili ato kalimtan na ang sinaulukan, no, ng maong kasalukan. Ampo alang sa pinamahal, sinabuhi. Father Marvin, daghang kayong salamat, Father, sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga. Salamat po sa pag-lisaran niyo na ako na makaambit sa akong mga pamalandong o sa akong naibawaan ng maong kasaulukan. Daghang salamat, Father, and God bless. Ito pa yan, God bless. So, mga higala, mao kato si Father Marvin Mejia, ang kasamtangang Secretary General sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Okay, mga higala, mo break ta alang sa mga pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga si Pope Gregory IV mooy nagbalhin sa kasaulugan sa Piyesta sa mga Santos gikan sa Mayo 13 paingon sa Nobyembre 1, pipila ka mga eskolar ang nituo nga ang rason niini mo ang paghulip sa kasaulugan para sa mga pagano ni atong mga panahuna. Tuig 1484, gitukod ni Pope Sixtus IV ang Nobyembre 1 isip holiday of obligation o mas naila nga All Hallows Eve o Halloween. Kini si Pagtuloy Roxanne naghatod ng mga gagmay kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balita ang adunay kalabutan sa atong kalambuan. Ipadayag sa Police Regional Office 7 kung PRO7 nga magpakatap kini og 300 ka mga pulis karong adlaw ug ugma adlaw sa mga minatay. Gipadayag sa Police Regional Office 7 kung PRO7 nga magpakatap kini og 300 ka mga pulis karong adlaw ug ugma adlaw sa mga minatay. Kini matud pa sa Public Information Office sa PRO7 pinaagi sa hepe niini nga si Superintendent Renato Dugan. Ang mga nahiskutang pulis ipakatap sa mga lugar nga dunay baga nga mga tao nga mobisita atol sa duha ka adlaw nga kalihukan. Nagkanayon si Superintendent Anthony Bagarinaw, ang Deputy Director for Operations sa Cebu Provincial Police Office, nga nakapokus sila sa 134 ka mga samang sa probinsya sa Cebu ug magpakatap usab sila og 68 ka mga public assistance centers sa probinsya. Mutabang usab ang 3,000 ka mga force multipliers sa tibok probinsya alang sa pagpatuman sa kahapsay o kalinaw. Sa laing bahin, dunay mga closed circuit televisions kon CCTV nga ipabutang sa palibot sa dakbayan sa Cebu. Gipanawagan sa kapulisan ngadto sa publiko nga likayan lang ang pagpadala sa mga mahalong nga gamit paingon sa mga samang aron dili matintal ang mga badlungon. Nipagawas ang Department of Public Works and Highways kun DPWH og 400 milyones alang sa nagpadayon nga rehabilitasyon sa kadalanan ug taytayan nga nagusbat sa mga kalamidad. Ningon ang Public Information Officer sa ahensya nga si Marine Nelama nga mao pundo alang sa tibok probinsya sa Cebu. Kay numduman nga adunay nay mga proyekto ang nahuman ng DPWH 7 nga naglangkob sa Sugod-Tabuela National Road, Antonio Y. DPU Highway sa San Remigio ug ang bahin sa Cebu-Hagnaya Wharf Road sa syudad sa Bugo. Gitutukan gyud og maayo sa ahensya kadtong mga lugar nga grabing naapektuhan sa kalamidad sama sa lungsod sa Daan Bantayan ug Tabuelan nga gikuso-kuso sa bagyong Yolanda. Gipaniguro sa DPWH 7 nga mga proyekto nga ilang gihimo karon lig-o na og dili dayon matay og kun dunay mga katalagman sama sa bagyo ug linog. Subay niini, hangyo sa ahensya ngadto sa publiko nga kung mahimo tas-an ang ilang pasensya tungod kay ang mga proyekto nga ilang gihimo makamugna gyud og kahuot sa dagan sa trapiko. Ug maungkad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Ang
Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo text sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik na mga higala. Sa lipat na padayon ato sa ipasabot ng mga importante nga mga announcements to be able to achieve our brand promise of elevating lives and communities we serve. We are looking for qualified and competent job candidates for the scaling up and expansion of our services. Mga kini mga higala ang mga bakante no ng mga posisyon din sa Ramon Boitis Foundation Incorporated. Una, ang trust staff or loan officers, mga higala. Ang iyahang mong description, the trust staff or staff loan officer serves as the main implementing personnel of the components of Rafi Microfinance Program. Kini siya responsable alang sa group formation o management, savings and credit collection, client group trainings, loan utilization checks, and supervision visits. So mao kini mga higalang iya mga main task no sa usa ka trust staff or loan officers. Ang iyang mga qualifications mga higala, graduate of any commerce or business related course, preferably with working experience in microfinance, community organizing, or related fields. Possesses an interest in uplifting the lives of people in communities. Kunya, must possess driving skills, no? Na siya'y lisensya niya. Mas mayo kung makakibaw siyang mo-drive o motorcycle. Willing to go on daily field assignments and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. So, muna siya may gala ang qualifications sa trust staff or loan officers. Alang sa usab sa mga adun na sa kitay bakante no sa mga bookkeepers ang iyang job description mao kini. The bookkeeper is responsible for the accurate and timely recording, classifying and summarizing of branch transactions to be able to furnish management and other authorized users a report on the branch operations that can be measured and quantified based on established targets in the microfinance program of the foundation. So basically, ang yung responsibility mo ang pag kining accurate and timely recording, classifying, and summarizing of branch transactions, mga higala. Ang iyang qualifications, mo kini no? Graduate of any accountancy or management accounting, preferably with work experience in bookkeeping, possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. So, mao kadto mga higala ang qualification alang sa mga bookkeepers. Now, ari po ta sa accounting clerk, no? Ang Rafi Microfinance Accounting Clerk, ang iyang mga responsibilidad nini mo ang pag-assist sa branch in updating and keeping accurate, timely financial records in accordance to the internal control practices. So mo na ang iyahag yung gibuhaton mga higala o ang iyahang mga qualifications mo kini graduate of any accountancy, management, accounting or business management with or without experience, pwede kayo. At least 20 to 25 years of age with good analytical skills, literate in Excel, and with experience in Enterprise Resource Planning Program or ERP. Kunya, nag-possess po rin siya mga interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. Alang sa inyong pagpadala sa inyong
mga applications. Ang mga qualified applicants must submit their application letter, comprehensive resume with recent 2x2 ID photo and transcript of records. Ipadala ang ato sa the Human Resources Department sa Ramon Abengues Foundation Incorporated at 35 Lopicina Street, Cebu City, or pwedeng i-email mga higala sa rafi.hr@rafi.org.ph. Alang sa dugang impormasyon, bisitahan lang ang ato ang website sa www.rafi.org.ph. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barang Garbo. In Barang Garbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academy, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. For inquiries about community, you may email at rafi or ph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. So, mao ka mga igalang mga importanteng pahibalo o niya alang sa dugang, no, ang ato ang mga podcast at mabati ni siya sa ilagon lang, no, sa www.rafi.org.ph. Okay, may igalang balik ta ni Doc Joy. Yes, Doc Joy, katong gisgutan ka ganina ang mga sakaraan to, no, nga mga practices. Now, karon sa kabaguhan, Doc Joy, unsa may imuhang na sayra, no, nga mga practices na to, mga gibuhat na to, albi na sa pagsaulog na to sa All Souls o All Saints Day. I think ang kuan ani sir, ang unang makita nato no nga ang mga tao, ang kandila importante gyud kaayo nga kuan parte, no, kanang kita man sa mga Catholics ug nay ubang grupo nga nagkuan jud nay nituo sa afterlife, no, sa so ang ato makita ang mga practices karon kay aligri man kaayo kay where kani adto ang mga patay adto sila ibutang sa lugar kung diin adto na sila magmalinaw, di ba, pahulay sa dayon may tawag ato ana. Karon ang aligri kay di ba nahimo siyang kuan nga mahimong murag party sa ulog celebration, no, ang kuan sa mga pamilya kasagaran adto na mag-overnight sa mga Joy sa mga obserbaran atong simbahan magdaag kandila buwak kunya ampuan magmisa ay misa dito so pero karon sa kabaguhan Doc Joy murag aligri naman kayo. Murag aligri na nausab ang kuano kaning kung tan-aw nimo where before ang death sa katong akong gi-mention kanang kuan ba kanang kuan gyud siya kanang mystical place nya dagit siya mystery dagit siya segregated nga lugar, di ba, kaning mga langop mga kuan. Pero karon kung tanaw nimo mismo sa mga sementeryo kanang kuan naadto dito magdugay ang mga tao. In fact, until very recently na adto mag-inom, mag-cards, magduwa, mag-disco until kay against magin siya sa practices for good kuan good kanang sana kanang proper ba nga manners, wala gitangtang na say daghang kayong ubog. So but these are a few ang ako nakita-an jud sir tas interesting kayo kay nahimo siyang kuano kanang adto na mga tuog kanang labi na sa mga memorial parks, no, nga kasagaran adto mag-overnight nya adto dito mangaon where kani adto kanang di ba adto muli sa balay inigikan sa cemetery mo dagkot butang sa kandila magrosaryo magpa-misa magpabihilya pagkahuman mo uli kunya magpalina sa mamalina sa di ba palina mamalina gyud na nya
wakay ko kasabot ana pero nindot pag yung kay siya pero sa tinuod lang na bigay siya logic sir tat sa kay ug moagi ko kag kayo niya na aso mura siya mo disinfect o for whatever di ba kanang moagi kag kuan kayo kay paagiun man jud ka anyway mo ni atong kuan nga which persistent lang gyapon nga na practice karon but ang kuan yun ang persistent nga kuan is that ang mga tao gid sir tats kanang i-continue bag-o siya in the sense nga i-continue gyud nila ang tradisyon no nga Marabag additional na lang siya Doc Joy kanang mga festivities o uban pang mga gibuhat na to karon ba ang katong pinaka basic nga mo offer kandila, flowers, pamisa, panubena sa mga patay nya na misa na pa maginagyapon. Pero I think ang pinaka-importante is that nahimo naman para nako which is good is nahimo siyang celebration ang death nga slowly murag ang mga tao i-embrace nila mga eventually adto kita paingon dito no which is a very good reminder nga for all sa tanang atong mga nakabot sa atong mga naangkon dinhi sa kalibutan atong naging biyaan pero mo ning mga kuan mga ang nakalindot ba kay wa kay ka makita ang mga bag-ong practices or in fact ang katong mga bag-ong practices nga pananglitan dili katong disco di mo kay na siya solemne nga parte sa imong bisita gitangtang yun ni siya kay dili man siya appeal so in fact kuan yun siya sir tats na ni root ba kanang nigamot ang tradisyon sa paghandom sa atong mga patay no so kumbaga murag ang interpretation na Doc Joy murag wa man ta malipay nga ni panaw sila but nalipay ta kay sa ilahang sa buhi pa sila daghan sila og kanang nahimo sad ngadto sa ilahang pamilya mo na ang kuan mo ni ang unya ang nakanindot panggod ani nga kaning imong kuan dili lang kay ang mga ginikanan kundi ang mga anak sir tats ni handom sa ilang lolo kada bang ang importante especially sa atong katilingban karon nga ni anam taog ka individualistic bitaw kanang high-tech generation text generation naman lang ning labi na ning sumusunod nga henerasyon at least mo ni siya pagpaagi ba nga importante pag yun nga na-contact sa mga katawhan kay lisod man ni nga generation ba yan tas kung wa taan nga practice karon kay dili na sila kaila kung kinsa ang ilang future generation or that importante pag yun nga mo socialize ka sa imuhang members okay mag-abot man sa mga igaga mga ayuan kunya kani siya kuan man ni siya maka-strengthen man gud ni sa bond sa family remember I think ang pinaka-importante nga message ani is that bonding time man gud sa family but not only family but among friends that naman tay pamilya nga atong kadugo pero nasa tay pamilya nga ato orang mga kaila at naman gitay band ani nila kay mo man ni siya pinaka-importante nga makagunit sa katilingban sir tats no so Doc Joy nagkagamay magid atong oras siguro mga minimo og imuhang mga mensahe o baka mga painumdum ato sa itong mga kaigsuonan no, nga nag-celebrate karon ugma mo naman sad ang November 2 ang adlaw sa mga patay Doc Joy ang imuhang mga mensahe o baka mga panghimang no labi na sa itong mga kaigsuonan katong napa sa ilahang napa nagpaminaw pa nato karon nga umatuay yes Doc Joy bitaw ako lang siguro ko ano nga nindot ning kanang handumon kung unsa gyud ning kuan apil ni unsa ning ritual nato sa pagbisita sa mga patay ug paghandom sa atong mga katiguangan kay mao ni ang connection nato sa atong kung asa ta paingon no nga makailat ning mga bata nato karon nga kaning importante or unsay role ani nila so siguro mo ni panahon sab nga atong ila-ilahon ang atong mga ang pagband nato sa atong mga parente ug ang pagtan-aw nga for all the things nga atong nabuhat karon ug moabot na ta sa panahon nga kita na sa bisitahon diya sa lubngan nga hinaut unta nga mahinuglugan sa mga tawo nga dapat magbuhat ta og maayo ug ang ato ang katuyuan para gyud sa kaayuhan sa katawhan kay diha nato makitaan nga nindot ang paghandom nimo rather than handomon ka nga bitaw pero taon sa tulagi siya mag-inana bitaw so that hopefully mo ni pag-remind nato nga kanang magbuhat ng tatag maayo sa aning kalibutan na kay una inihap ang atong adlaw nining kalibutan ug ikaduha nga kanang nindot ang kinabuhi nga mahimong modelo sa usa ka tawo ug sa mga sumusunod nga henerasyon. Doc Joy, daghang kay salamat no, daghang kay nakatunan, daghang kay nasayran no sa imuhang mga ipaambit no nga mga
practices o mga pagtuo, no? Labi na gyud sa mga nangagi nga mga katuigan sa parts atong history. Daghang salamat pag-usab Doc Joy unya may naot nga sa imong pagsaulog usab kuyog sa imong pamilya. Magbalipayon ug malinaw ng pagsaulog nato sa November 1 and 2. Daghang salamat Sir Tats. Daghang salamat. Maayong buntag. Okay, mga igala, mao kato si Doc Choi, no, ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage Unit unya atong sukisan sa ato ang programa si Doc Jocelyn Hira, mga igala. Okay, dinhi natapos ang atong tulmonan mga igala hangtod sa sulod semana sa samangtang na adlaw istasyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga ang Los Dias de los Muertos umas na ilang nga adlaw sa mga minatay usa ka tradisyonal nga Mexican holiday? Ang kasaulugan gihulagway nga panahon sa paghinumdom og pagmaya, dili adlaw sa kasubo. Ang pagsaulog sa adlaw sa mga minatay karon nahimugso ubos sa impluwensya sa nagkariiyang kultura nga nagagikan sa mga Celtics, Romans, Christians ug mga Molopyo sa Mexico nga gitawag og Aztec. Kini si Pagtukiraksan naghatod ni mga gagmayng kaalap. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ejaka sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.